Sundan na to. Sundan biya. Kay ano ba? Pak. Ay sus. Ay, samok pila ka lagi. mo. Sabot ano eh. Wapil na siya nga. Hala dito maghuman ay masige tayo sininyasay ano. Ani. Ayaw eh. Wa lagi kay Ato apel. ka dito sa gawas ka pag look out ito hoy. Hoy. Pak. Na pulis. Pulis go. Ah. Oh, ito Ay. ang out. Isa na ta dito na. Unya tagaan ka unya kwarta. Oh ah. Ah. Pak. Paminaw kahalan. Abti ka. Ara kadayon dagan ka din. Report ka dire. Inig na ay pulis. Bantay dito. Oh, sige. Ato dito ka sa gawas. Unya, tigaan. Sag asa na mo tigang ka na mo meron. Sige, 500. Kada usa. Pinapalaki na magsugod na mi. Ngayo ginausulan. Saba kay ngarip sige. Samok. Ayun nga. Mag-apang gina siya. Ay. Kapoy ng ganun Alas ay. ayo na ay amang diri magatang ataw kay saba kay ba. May maning all girls kay bisan pagbawas ata magkuan dire wa aji. Napay na diya. O dire. Pak. Nay. Nay naglala. Ha? Natulo. Mao na akong gipangita sakto kayo na brad ha. Aw. Dugay ra ko nangita na. Nya. Ato ah. Kay. Oo. Oo, ato dito. Subukan. Masisira ang buhay. Sunod ko. Nga, saan man taan eh. Mga pagani pag down ako, nagsigi na mo diya Mao o gani kay. Oy! Sama na. Unya na lang yung pangay kwarta lagi kay wa makasugad. Uy, kuhaw na. Ay, dada mag-iswet. Laro na. Pagwa lang ito sa kusina. Iya, oy nagduwa na nalas ning Sabukan mo. Pagsugo na mo, ako pa nakadaw. ha? Nay nagpatay? Nagpilita pa tayo. Ano mo to, anak? Sama na. Pulis na, patay rin. Duwa ka na mo sir. Wala jud mi nagkwartahay sir nagduwa. Mao na ang nagduwa mang. Eh. Sir, duwa rin mo way kwarta ni sir. Duwa ito ka sir oy. Inyo din ang gipalock out di ay. Wala sir ay. Ay, palock out lagi gipalock out gibayaran diyan ninyo day. Wala. Oh, gitagaan na may biskwit gani. Ay, magbiskwit sir. Paano mo sa Iparelax na mo. mao na gani, mao gani. May istorya na utan nakasabot mo ko. Amang mo. Sir, luwa yung taon mi sir. Uy, sir. Pasensya na, Diyos. Ba di kwarta sir, involve aning duwa sir. Duwa jud nga mo sir. Mao ba? Kalingawan lagi ni sir. Kahago ra nang way ma-involve nga kwarta, nya sige ra magduwa-duwa. Anindot kini nang naunta sir. Oh, nindo to na yan anta. Pawaan sa kalaay tuan. Oh, pawas kalaay bitaw, pawas kalaay. Sir, bisan pag imong tan-awon diri sir, wala jud kay makita ang kwarta ni sir. Wala ebidensya jud na sir. Nagchismis ra may diri sir. Aha, nagchismis na tayo mo? Nagchismis. Oo, nagchismis na gino. Nagkakatag lang ang braha kay na grabe sa inyong pagchismis ba. Nya ka nang Usay nagbuhat gis lamang nagtongit jud. Gibahiran din ay mong ilong o kanang bahok kay bugan di ay. Mao deng Sir, og pusas na sir ay tabi pusas si sir. Oy, duwa ra taon ni mo sir, maluoy taw ka sir. Re. Ikaw maluoy. Pasaylo sir. Ikaw na. Sir, alkansi ka kasuhan mo sir kay mga dagko kay awas sa mga uban. Wapil ko. Ano? Oh, Lagi ni po. Sir, oy. Ikaw naman ikaw tawa. Tahon na ba? Anong nervyos ba? Sangkot langit among Diyos. Tungon niyo. Nahayo ka Diyos. Amang. Bang. Duha ka mga dagko kay lawas. Ay, bilat naman sila daan. Gani mo sa. Ang animik may nangisog. Oh, patay ay pa isu.